Mo ni nakataka sa isang ina. Na ilan siguro. Uy, di man good. Diaper din palit mi og dagko nga diaper. Salamat sa lahat. Nasa cash money ag cash ipait na diaper og palit sa sito wa pa ko. Hi guys, good morning. Karon lay pa dong tagbilaran guys. Okay ra mag-vlog ha? Di ato na lang kung balik kong daddy. Uy, ginuha ko niya na ako kauwahan. Sige na mo, lingkod na yun. Nasa ako rin. Tama na ba niya? Hi guys, hello guys, si Marcy ako na. Nawang wrinkles lagi to, nakitaan lagi ang wrinkles. Ako sa natiguang na. Uy, mauwaw ko kaya ako wrinkles. Uy, ano ito ba na? Ay, lalala ka na, Zid ka na. Ano ba na? Amerikano. O sa po to, among mga Amerikano ito, nagkagujod naman ang tiil, oy, na marabaho lang gihapon. Nagkagujod na ang tiil, matihuwang. Uy, kauna mo, kauna. Teng pa sa... Okay na ba niya itong sudan? Okay ra ka, oy, iloko. Okay na niya? Oo, kadagay para sa dana. Uy, Mayor, okay na yung sudan na yun. Kaya ganito ko yung sudan. Uy, ginuha ko, nakitaan ko sa vlog. Anya, inyo ba nagmakit anak na uwatan? Ay, dari na ko, uy. Parang mo tuloy si Jo. Oh, parang mo si Dino. Uy, Ano ni taste? Kambati. Kami ka ba tangan? Guys, hindi ko palit. Ayun mo rin. Sabaw ka rin. Doon sa cellphone. Init ba yan? Uy, nakagugot. Abahab, guys. Lahat mayor. Yan na buntas. Monetize na. Nabuto kayo? Wow. Dito na kailan. Hindi mauwaw. Apa, manipas ko yan ay. Ha? Apa. Lagay, sige. Kasi po yung magkakaroon ng tagapilar. Pariyo ka pila. Poblasyon naman na siya. Di arayon. Wala, mahungot ito tayo. Okay, so. Sakto kayo may pahumot na. Tabagan. Maminto rin tayo. Mahali na kutiun. Tagaan ko. Mga tulig sa sige tanaw na masige. Kasi yung tanaw din. Iwan pa man. Hindi na kayo ka? Uy, panawag na ko. Itik out na di. Itong ipan. Sino ko kulit siya? Saka na mag-order good. Nakalibo na mo kayo ha. Ay, ubong mo. Isa tayo ba? Susuka naman tayo.
Hello guys, tama guys, kami pag-ipakaan, kami pag-igasahan. Minyo, maayo kay maminyo magamay kay na maminyo, makonsumisyon. Lata, ala, thank you, Jud. Mga anak ng mga bitan. Guys, tagaan po ka, kuhan guys, ala guys. Mauwaw ko. Oo, kung si Ja. Tara guys, oh. Tara guys. Ay, mauwaw lagi. Asa lagi ka, wow. Guwapa. Guwapa ka, Jud. Ko lagi ang guwapa. Uy, kamu mo Guwapa, oh. Alaga, Jud. Namuot si Ja. maminyo na na kuan. Kami rabi. Do ako marap ko. Ikaw na lagi. Wala kayo. Hawa guys, oh. Nakawawa. Hi. Kami kat ang tanan. Nagdala man po kong isda kay Oh, anak ka naman ka go. Napa na, ah. Napa na, oh. Kana. Di, etong tiri. Ito yung sabara. Di, amo daghan, oh. Tidak na ba may mga agad to? Manong, kami mau, kami pag-invite, kami tagaan tanan. Kuha na ni guys. So, kamera magsudan. nabilat din ko ng muda ko na siya ba? Guys, so nang nakakasal sa liyo. Unang sikit ko yung kaya nang Uy laman. Dalawa na sa kabaji din ang apot. Apa yang mandi ti? Mandi. Sana ba yung Apa yang mandi? ulot? Ha? Kamu tinggi. Pagulong ka mong ate? Ha? Alright, nice. Ano ko ya? Kaya, ito ang bilang na ramos noon. Aduh, ramen dia eh. Seru banget suka. Alicia. Oh, pila ro gali siya doon ra. Dapat ra. Pero asa man mo agi sintro sa din siya no. Kita dulu makan merakas buaya bunda. Ate man nambok sila ba? Nambok? Katong laki. Saya na si kan putus na say ko niya. Laut. Ibing. Ibing. Abot ko ila ibing. Murah menday. Dah sampai sang. Ay ko santi ah. Sampai sang ke kono to. Ganyan ni mo. Nambok lagi ibing. Unsa udi na isurug sa pinti. Yung mga ilok. Ay sister mo lamig na lista. Kan kayo. Pero kasi. Sayang. Na. Silik siya may nakatakas ron sa isang ina. Yor. Mo ni nakatakas sa isang ina. Na ilan siguro. Uy. Uy, naman good. Ay ta plastic. Ay ra. Nang plastic sila na ni. Na, good sa plastic. Kasi pag ilok ka na. Ugwa plastic, ilok ka na. Yang kaya po. Sakay sa bus. Hi guys, muli na sila guys. Salamat kaso. Salamat kaso. Salamat sa pagkali. Salamat po sa tanan-tanan. Salamat. Ha?
Ay, okay na, nagpa-picture na may ganina, kapityo ko. Ang kamuti ha? Hindi na mo sa kamuti. Yeah, si Mayor na lang yun. Na? Si Zara. Oh, si Zara. Lutang ka ato dyan. Iya. Ano guys? Na, daghan mig take out. Salamat sa chocolate tanan. Salamat sa kado. Thank you kaayo. Oy, salamat. Ne, salamat. Ito sa mauwa man siyang milyonarya ako mo una. Milyonarya pa. Tinood man good. Sure. Ikaw nang gibaliran mo ba? Ako? Jesus, Ginoo. Sana. Bisa na. Matinuod. Dagay matinuod yun. Hoy, sana matinuod, oy. Guys. Kami pagi Kanya mo una mo babay. Alangan kung di ko magwapa na imong kamera lami man di pa na kamera nindot ang akong naong pod ana. Nadinuton. Bahay nanood na dyan na. Ha? Lagi? May goodness next Ah, next yan, ha? Oy, sana. Ato kayo inalaksian ha. Bye-bye. Thank you ha. Thank you po kayo. May na to. Uy, salamat. Kami nung pasalamat. Sorry mama kay. Sana kay mo ato para tayo lang mayor. Sige, bye-bye. Salamat ka doon. Pasensya na mura tagadali kay mauwaw ko ta nila nga nanghipos. Nanghipos. Pakungan ko sa mga. Bye-bye, Yor. Madagit na. Ah, to na. Madamas doon. Sa tarong kulian. Dahil sa tagulian. Dali sila guys. Kamu po yun ha. Hindi ta ka ito. Inat Mayra. Wato na sila. Gidagit na sila. Dagit sa nila sa ma'am. Gutan sila din no? Oo. Adara guys. Busog na. Naglanla sa kabuk. Lapu-lapu. Ako ro. Naglanla. Yung abre na uniform. Wala kagwanta. Kaya magkakunta dia, may rubugit kita ginamas intahan eh. Ginawa sa balin siya. Bayad ko si. Ay, hop tayo kwarta eh. Hop tayo. Nakahalim ka rin po. Tama ka kayo. Lapit na. Gaon na ba niya? Kanina sa Paris pwede. Dari doon, laban ako. Pero kinsa din na ang kuan, kinsa ako kung driver ni Arjen asa nang ron. Sila tanan ang uban si Ali ug si kuan si Kiri. Magjaman sila sa kinan. Hi guys, dara kang nini nga diaper din palit mi og dagko nga diaper. Salamat sa lahat. Puli.
Sa cash money, ang cash ipait na diaper o palit ko sa sito, wapa ko kapalit ko ng kuan. Sa pati janggingan. Ipapait mo ko ng panties o diaper na lang. Ja kuan kanang vitamin C. Ja sukulit, bayan na to sa naman sukulits, dia. Bayan na sila katag dari sukulits guys. Alibutan sa rep. Ilanin ko sa katag. Chocolate. Natag niyo eh. Lasad anbad guys. Lamig ko no, mo na among take out. Thank you. Diaper nakapalit jud mig diaper nga dako. Ikaw na diaper ni. Kani ko na ija guys, ganahan ko sa dani. Hindi pa ko kayo hinig sa chocolate guys kay nanapoy kung sa ngipon ka na ay kanang huy buho. No lagi. Okay. Kana. Na may isda pero kana lay samutan ko no. Kay napay dati baboy di po sa ganahan. Okay, bye. Nya ako guys. Wa ko kay ba noon. Ganong naasik ko sa sito kada pagkadugay niya, di na ko ka inuoksino ito mga lagi akong pangitang panagsas. No? Na, meri. Happy pista di ay. Ha? Happy pista. Hala. Pista. Luto sila kwan guys. Isa na, luto suman? Gasuman. Hey guys, akong tawa eh. Tawa niya. Sinaw na. Parang laghan ng suman. Maraming visit guys. Kung kinsa ko mo order guys, PM lang nako. Yes, PM Kay nga. sigurado jud mong igit-igit guys. Apil good. Luto dito ni. YouTube. Eh, jadi nang editon. Huwag na nasugo. Manang nang. Hi guys, good evening. Grabe panahon, grabe inita. Inja, salamat day ko sa among amiga. Nakita na jud mi guys sa amin ni pinakatuig nga kuan nakita jud mi na uli gikas lang nasod. So daghang kadtong salamat sa among friend. Nagias lang nasod good heart ka adun ja kanang ginaw na namin mabasa yung mga kabagutan ja sa basta kaya ba na ka ja kanana salamat jud. So kanana ay kunday guys, kaunday pod guys, dadari ang mga igagaw ni nana kay naghihimog suman kay ipada Cebu. So mo biyahe na pud Cebu guys ugma kay nainami importante nga doon asa lang puno pang bus ug kanang siko gadug Cebu kay kanang na importante ka adto. So usa mo larg kag Cebu ugma kanang mo agi sa mi GNP. So dito na mi. So ganina guys, sus grabe kasi nagtawo sa Tagbilaran pa ako sa gikan ni matawana nga nagana man jud. Unja, thank you kaadyo. Salamat kaadyo sa good heart kay para mo kinsa mo. So thank you jud. Salamat ja. Kapoy na ko guys. Kisa kito hanggang sa natagtag sa biyahe. So thank you for watching. Bye bye. God bless.